Para maninimang para din sa atin ang Eid Mubarak. Si Ate Sam. Hello guys. Maayong gabi. Welcome to my channel. Guys, karon nahuman na jud ang Ramadan. So, Eid karong adlaw. So, ako lang pong i-share ninyo kung pila akong nadawat nga hadiya this Eid 2021. Karon wala mi nang balay-balay kay tungod sa COVID. So kani guys, hinatag ni Madam Alia sa akong among babae. Every Eid na 20 kg. 20 kg gikan kang Madam Alia. Nya kani siya guys, ako ang amo nga lalaki. Sa akong amo nga lalaki, may iyahang nahatag sa ako og kini siya guys, hinatag ni sa kang Madam Lulu ba guys, 30 kg plus kay Babakasi 5 kg, kay Shushu kay Shahad, anak ni igsuon ni sa akong among lalaki 5 kg niya. Muna hinatag sa lula sa pikas kay Madam Haifa 10 kg. Kanya nagpailog sila guys, so nakakuha ko tag 1/4, 5 ka 1/4. So mo ni tanan akong hadiya. Bali 20, 40, 60, 70, 80, 90, 105, 106, and 250 fills. So, muna ako ang hadiya na nadawat. Makabayad ng jud ko utang. Nagpasalamat jud ko kaayo kay nakadawat ko og hadiya bisan pag naay COVID wala na thankful kaayo ko. Mao to guys, salamat.